Kapin sa usa ka libo nga mga residente o 570 ka mga panimalay ang posibleng maapektuhan sa gitukod nga cell site sa Barangay Guadalupe. Ang maong mga residente nangayo og tabang ni Cebu City Councilor Nestor Archival tungod sa kabalaka kung luwas ba sila sa posibleng radiation gikan sa gipabarog na nga cell site. 2 weeks ago, nakadawat ko og kanang suwat requesting sa nasa atong office pagtan-aw ma regarding the cell tower nga naa sa Forest Hills because the area basically na 570 ka households. Then sa usa ka household na mga duha to tulo ka familia. So they're saying that there are about 800 plus inhabitants. The first concern basically is the area na residential area, and then wa kibaw ang mga residente unsa ilang ibutang, then ibutang na lang diretso og of course the cell site na day construction. So na-alarm sila in a way. So mo no ningari sa opisina. Gipadangat ni Archival ang maong yangungo sa mga residente ngadto sa konseho sa syudad ato sa executive session karong adlaw sa konseho. Tinguha ni Archival nga mahatagan og higayon sa usa ka dialogo tali sa kontraktor sa maong cell site tower nga Unity Digital Infrastructure Incorporation sa mga residente ug sa Cebu City Council. Dinhi sa sitio Kalubihan, Forest Hills, Banawa sa Barangay Guadalupe kung asa gitakdang hingpit nga mapabarog ang usa ka cell site tower, mipadayag og pagsupak ang kadaghanan sa mga residente. Sentimiento sa mga residente nga posible kini maghatag og negatibong epekto sa ilang panglawas ug ilang gitumbok nga wala pa kini barangay clearance ug ingon man wala maagi og public hearing. Nagkanayon si Archival nga taliwa sa laka nga gihimo karon sa mga residente ug sa iyang buhatan. Ipadayon paghihapon ang pagpabarog sa maong cell site tungod kay kini dugay nang nasugdan. There is no clear evidence nga naay makadaot sa lawas. But ang ako sad nga point nga i-manifest dito nga I think there is a law. I mean there's no point of arguing it. There's a law, but the thing here is that being a public officials, I think we have also the responsibility to check kung sa gyud klaro sa ilang mga argabyo. Kay kung kaming mga kakonsihal butangan og cell site dinis kilid sa mong balay, I think kami reklamo mi Duna hinuoy mga residente nga andam ra usab nga modawat sa maong kalambuan sa dapit. Kung makadaot na sa tao, gito ko din na, yun sila, kalaos ka no, hindi may okay. Pero kung hindi naman kalaot, okay ra, na, hindi tao ba, na. Okay na sa tower, basta okay na sa tong health ha. Nauso sad, mas mais na siya kay dali ka siya mukuha na tong kuan matong cellphone. Dali ka siya makunsa pa ana. Makonik ba? Hinuon gipasabot ni Archival nga wala ray klaro nga ebidensya nga magpamatuod nga maghatag og negatibong epekto sa lawas sa mga residente ang katukuran sa maong cell site. Ato lang punto is we will try to find ways nga ma-appease gud ang mga tao dito, then with of course with the barangay captain Michael Gakasa, ni promise man siya nga we will do that. Right now they have installed 80% according to them. So if it's 80%, they've invested a lot. Kauban si Queenie Holigon ug Luis sa Ulan, kini si Jaira Camelio, USJRCom intern alang sa My TV Cebu.